dinhis kalibutan dunay duha kamatang sa mga tao, ang mga igsuon ni Hesus ug ang mga kaaway ni Hesus. Lingiyay mong tupad na igsuon ka ni Hesus. Ang wa mo lingi kaaway ni Hesus. Igsuon mo? Congratulations kung igsuon. Mga igsuon, diri sa atong unang pagbasa, ang tulo ka hari sa Persia, o tulo ba to ka hari? Mitabang sa mga Israelita sa pagtukod sa ilang templo ug nahuman gyud ni kay gitabangan sa mga hari nga dili mga magtotoo. So kadtong mga hari nga dili magtotoo sa Dios sa Israel nga mitabang nila, unsa may tawag ato? Igsuon nila o kaaway? Kusga? Igsuon, kanitabang man. Kaniadto giulipon sila sa maong mga nasod. Pila sila katuig nga naulipon, naganto sila maayo. Pero kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo nga niingon, higugmaa inyong kaaway, alagari ang inyong isig katao, ug pasana ang inyong cross. So panahon sa exile, kanang na-exile sila, ilang gituman ang sugo sa Ginoo nga antos lang, bahala naghimuon mong ulipon sa laing nasod, naguba ng inyong templo, di na mo kakanta sa inyong mga awit panahos misa, wala na mo'y simba-simba, wala na mo'y halad-halad sa Ginoo kay naulipon na mo, antos lang. Aniabot yung panahon na mismo ang ilang mga kaaway na himong ilang igsuon o gani maopay ning hatag sa tanang kahigayunan, tanang materialis o bahandi para tukuron pagbalik ang templo didto mismo sa nahimutangan niini sa Jerusalem. Muna ang Ginoo niingon siya, nagtawag mo sa akong biological mother nga si Mama Mary ug akong inahan ug ang iyang mga suod nga mga igagaw ug mga suod nga barkada nga tawgon man nag-igsuon nila sa una. Si Jesus wa mo agree ni ana. Ningon siya, kinsa man ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Nabatay mo ingon ako nga, Padre, nganong makigsuod man ka anang laig tinuhuan nya mudawat pag yung kag mopalit silag slat nga lain man na silag tinuhuan. Unsa may inyong itubag ana kung kamoy pangutan-on? Igsuon. Oo, nganong deglaen kag tinuhuan? Pwede man ta mahimong igsuon. Basta naminaw ka ug nagtuman sa pulong sa Dios. Ug unsa may number 1 na pulong sa Dios nga komo natong tanan? Kana gyung paghigugmaay. Paghigugmaay. Naghigugmaay ba ang mga Marcos ug ang Duterte? Ang Marcos administration ug ang Duterte administration naghigugmaay ba? Naghigugmaay ba ang Marcos, Duterte ug ang mga yellow, mga dilawan, mga pinklawan? Pero kini silang mga grupuha mao ni ang nagda sa atong major political parties sa Pilipinas. Ug kining atong mga politicians, mao kuno ni sila ang atong mga leaders, builders of our country, caretakers of our national wealth, people of
material, human resources o material, monetary resources. Mauni sila, yung nag-away-away ni sila. Nga naman, wa maminaw sa Ginoo nga nag-ingon paghigugmaay kamo. O kinsa may unang higugmaon unta sa mga leaders, ang labing ubos. Kay niingon sad si Kristo, ang Ginoo mismo niingon, ang inyong buhaton ngadtos mga biyuda nga kabos, mga ilo, ngadtos mga masakiton, ngadtos mga waybalay, ngadtos sa mga sinalikway, maunay inyong gibuhat nga ris Ginoo. O gi-claim sa na ni Kristo kay Ginoo man siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kana pa lang na ang daan, og maghigugmaay lang kita, murag dako-dako gitag mahimo. Ngilingi ay mong tupad. Napila na kaslat imong napalit. Ningna. Ay, so dahil duko, inighisgot at tuguslat, mo duko dayon. Nga naman, wa man ka mahigugma kayo sa simbahan. Nya ang gugma sad nato usahay, limited. Sigon lang sa atong gusto. Dili sigon sa gustos Ginoo mo na. Niingon sa dang Ginoo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Dili lang sa inyong gusto. Kay wa na diya kakagusto, unsao man niya nimo paghigugma. Una pasalamat ta kay last night o yesterday nahurot na gyud kahalin ang atong kneelers, no? Nanay ni kompleto nga ni pledge. Wala mo dugay kay ni react. So nag-order nako sa mga kneelers, unahon lang sa natong kneelers kay naa may ni pledge, pero kasagaran 2 to 3 months nila bayaran. So kani mga pledges igalampo gyapon ni nato nga magmaayo lang gid ang ilang financial situation sa ni pledge aron matinuod gid nila, matuman gid nila ang ilang mga gisaad. Sa ato san mga Hilly fans, basig mahimo na ng unom next week, pero napay kaning gaunang upat, naapay tuloan na nga wala pa makompleto ang ilang pledges. Naigamay na lagkuwang, nasa dako-dako pagkuwang, iampo gyapon nato nga ilang tumanon ang paghatag kay ato na nang gibayaran dito sa supplier, pero nagsigi patagdawat sa nahihinay sa ni pledge ana. Pero gugma man mao sa na ato mga kneelers, ug maabot na to basin pag magamit na nato niya bisag dili pa kompleto ang nahatag, at least makatag-hatag na kita. Ug kinsa may mutapar aning dili pa kay kompleto nga mga pledges, ang atong mga slots. Kitang daghan kaayo nga nagsigig palit og tag 100 pesos, 500 pesos, 1,000 ngadto sa 100,000 pesos. Kita maoy ato nang itapar diha kay mao man atong secured sa ato dinhing mga projects. Mga igsuon, gugma mao'y unang sugo sa Ginoo. Ang sunod nga importante kay natong hinumduman o gipuy-an ista na mga santos, labi na gyud ni Padre Pio, kana gyung pagkakabos. Ningon si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Napagid siya sugo, ibaligya ang tanan og ihatag ngadtos mga kabos aron mahimo gitang kabos. Og ang iya sa mga tinun-an, iya sang gisugo, panglakaw mo tibok kalibutan, isangyaw ang maayong balita. Ayaw mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag sudlanan sa kwarta, ay mo pagdag pagkaon. So iyang gihimo ang iyang mga original preachers, kadtong mga apostoles, 12 ka apostoles, nya gipun-an sa tuglaing mga disipulo, gihimo gid niya ang ilang kinabuhi nga kabos. Gilingay mong tupad, ing naningkamot kang mapobre. Ika na be, ing na imong kamay, naningkamot kang mapobre,
Og naningkamot gani kang madato, kaaway kas Ginoo. Kaaway kas Ginoo. Kay imong gisupak ang iyang sugo. Muna si Mama Mary, kabos. Si Saint Joseph, kabos. Ang mga apostoles, kabos. Ang mga santos, kabos. Kay nahimo man silang igsuon ni Kristo nga natawo, nitubo, ug namatay nga kabos. Bisan tuod ang tanang butang iyang mahimo. Pero naay atong mga leader sa atong nasod, apil na sa simbahan, pipila nila, sus, ang huna-huna, magpadato. Tungod kay naaman sila'y kapasidad nga madato, kay sila mao'y nagkupot sa kwarta, halakurakot yun to the max. Karon paminawa social media, na ay naghearing nga na-mensiona ang mga author unta, na-mensiona, giilisan, haron di nakapadayon sa hearing. Unya, ang kadtong witness nga nag-mention sa dagko natong mga leaders sa atong nasod nga na-appeal di ay sa scam, sa flood control, kadtong mga witness, wa tagaig witness protection. Ang resulta, di na sa tumusulti, mulikay na sadto, kay wa man mutangig witness protection. Giilisan sad ang leader sa atong Blue Ribbon Committee, ang nailis pod, nakapokus sa laing witness nga ang gihisgutan kanina lang mga gagmay-gagmay mga tao, wa pagyoy klaro. O na, nalusaw na, naanod. Ang mga witnesses ug ang kamatuoran murag na aksyon nagkaanod, nabanlas sa baha sa korupsyon. Kaning baha sa korupsyon, mubanlas nig mga balay, mubanlas nig mga bato, mubanlas nig mga tao, mubanlas sa nig baruganan, mubanlas og kamatuoran. Mas kusog-kusog tingali ang flood nga nibanlas sa kamatuoran dinis atong nasod. Naay na nagrally, rally, sige rally. Pangutan ako no, kamong nagrally, igsuon mo ni Kristo? Nagpuyo ba mo sa gitawag nato gugma? Naningkamot ba mong mahimong kabos? Aron makaalagad tas tanan, dili kay mangwarta tag maayo? Kana, way kapuslanan ang ato mga rally, way kapuslanan kanang atong sige diag hiring-hiring, gagasto-gasto lang taana kung wa tay gugma sa Ginoo, wa tay gugmang Diosnon, wa sa tay kinabuhing Diosnon. Ang ikatulo nga sugo sa Ginoo nga importante kaayo og gipuy-an pud ni sa mga santos, kana yung kamatuoran. Ang kamatuoran maogi muhatag nato og kagawasan. Sige, langi ay mong tupad kablita og natug na kablita. Ingna wa ka kapamakak karong si manaha. Ingna kano. Ingna wa ka kapamakak karon lang si manaha ba wa ka kapamakak. Imo magay nagikuluran imong buhok. Wa na makak na ka. Imo magay nagibadlisan imong kilay. Wa na makak na ka. Imo magay nang gipapuwa imong ngabil, makak na kay sa padiroy ginagmay raman na kinahanglan masad ayoso nato atong naong. Aw lagi, pero namakak na gyud ka. Mingon din ka white lies. Why white lies is Ginoo? Why white lies? Ngano man ang pagpamakak is a state of mind. Matod pa ni Kristo, kung kasaligan kas labing gamay, kasaligan sa kas labing dako. Kung di ka kasaligan sa labing gamay, di sa ka kasaligan sa labing dako. Kung mamakak ka sa gamayng butang, mamakak sa kas dagkong butang. Ug mo na gihimos ato mga politicians karon, most of them. Ingnon kung most of them, kay nagkunayb man na sila. Dinhi sa simbahan, naa sa taana, gikan sa kinadak-an natong leader sa simbahan, hangtod sa katapusan nga leader sa organisasyon, apil ng sakristan, naaputaan ng state of the mind nga mamakak yun. Mamasangil, kay part man as pagpamakak ka ng mamasangil.
Wa pa diri, sikuan pa diri. Ay, sikuan manggod. Ay, sikuan manggod. Oh, karon ato mga politician, siging pasangil, siging pasangil. Di yun mo angkon. Mga bana, kusog kay mo pasangil. Ana, ang saong manggod nga, napugos lang ko, kay gisukaran man ko. Ana. Naman siya panahon sukaran ta, nga mo balibad ta, di lang ko, busog na ko. Ana. Naku di man all the time, nga sukaran ka, kaon gyud ka. Mo man ay stultis mga kuan. Mga bana, lisod kay pader, ikabay sukaran pader, ana. Mingos ang pare, kadaghan naman sa kugi sukaran. Panagsaraman ko mukaon. Mukaon da igyapon. Ayaw. Ibutang pod sa imong bitawag na tog mindset na dili ko mamakak. Ana. Daghan kayong ni sa akong mga wali, daghan kayong ni bash nako diha sa social media. Hinoon mas daghan ang midaig, praise the Lord. Pero naagyoy mga sakit kay manabi. Nya butang-butangan din kog istorya nga sa ilang mindset mo ilang i-apply nga rin ako. Mingon sa sila, mingon ako mga followers, pader unsay imong ikasulti ani? Lain makinig tinabian nimo. Mingon ako, iya pod ng mindset pero dili na mao'y kamatuoran. Nya ay na lang nag-awaya, ato lang ng dawaton. Kay kamatuoran man sana na kung doon na tayo isulti, doon na tayo buhaton, bisag maayo pa ang imong buhaton, or dautan ang imong buhaton, na agi mudaig, na asay mo saway. Muna ka ng imong naong, na agi mudaig, ana, na asay mo saway. Bisag unsaon pa na nimo gastog mahal, doon agi mudaig, doon na say mo saway. Muna, dawata ang misaway, pasalamati ang miday. Pero sa Ginoo, lahi. Ang Ginoo, kanunay giyong mudaig, basta gapuyo ta, sumala sa iyang pagtulunan. Di gyud siya manaway nato. Ang Ginoo ra gyud maoy matinud-anon sa iyang pagpakigrelasyon nato. Muna, nautunta mahimo gyud tang mga igsuon ni Kristo, igsuon sa mga santos, igsuon ni Mama Mary.